Higala, kumusta? Ning atong panagbagat sa kahanginan, akong idalit ang usa ka tagikpulong nga gama sa hanas nga kamot para kanatong tanan. Usa ka tagikpulong nga naguluhan utlanan sa kinabuhi. Unang adlaw nga ako nakakitag kahayag ning kinabuhi. Sa diha nga may bati ang akong panit ug kainit sa adlaw ug kabugnaw sa huyuhoy sa kagabion, gipadako ug gimatuto sa pag-ila sa maayong datan. Usab misalmot sa lumba niya nang ginganlag bugno sa kinabuhi. Apan sa imong pag-abot, tugnaw ang tunog nga gisapnay sa butang huyuhoy sa kagabi. Miukiog milagpas. Ning kasing-kasing midumbol sa labing suok di nagpuyo ang malinaw pagbati. Ug dinhi sa akong kamingaw ug kailo, may dakong utlanan sa sidsid sa panahon. Ngani, may awit sa katapusang hunat sa akong pananilin, nga gitugon sa luha sa mga kamingaw. Ang akong tangit-ngit sa matuon akong gikadlukan, gikasiglagan sa pag-abot sa dakong utlanan sa kahayag, kung ang kadulong sa kinabuhi ludhan baka sa bukugong tuhod sa pangilangang. Unya ang akong lugsanay kahayag nga gihuyatid diha sa kininhawaan, ug ang manindot nga talan-awon nga gama sa hanas nga kamot miarko sa kalibutan sa mga paghandog. Pasunding ang mga balinsay nga magal sa kaagi ug ang dahong laya sa pagdumot mahal paghugpa sa kilog-kilog. Unya ang atong naangkon nga garbo ug sipungan, unya may pulos sa dihang kita madagit balik sa latid nga mao ang katapusan gikan sa lilo nga nagpataliw kanato ug muanod kanato padulong sa sulok sa kinabuhi nga may